Hello, good morning. Welcome back to my channel, Engineer D. Ulub and Rings. Update kita karon sa balay ni Ma'am Chichi Malabusa. Kung unsa na status ani, mao na kani karon ang nabuhat sa after 1 week gikan sa pag tukod ani balay. Niya na karon ang 5 ka pusti nga nagbarog ani ano. Kumano ito buhos no? Mana tanan. Atong interview si Jojo bahin aning pag tirada aning ay buntag Jo. Ay buntag ba? Wala ko karo pa mata. Ansa may tirada aning una? Sa kito tawag aning una nga poste. Wala, pinulik. Mo ni pinulit. Mo ni So mga pulo man ni ka kuan, pulo man ni ka poste. Unya unsa may tirada ani para mabalhin na po nato ning kuan sa 5 pa man ning nagbarog ron. pwede na matanggal o na ipasaka nato ni. Nya katong 5 pagka kuan pwede ni ma-recycle. Pag mahumanig pataas sa po siya, pwede tanggalon ni sugo na po sa lima. Asa madapita ang portahan aning balaya? Ini kali diri. Diri ni tanah. Bali mo ni ang flooring no kanang diha sa kuan no taas-taas gid. Ano level sa flooring. Baanan man ning area. May ilibit gamay. Unsay sukod gani aning eryahan ni Ano? 8 by 14 meters. 8 nya paingon didto 14. Kuadra man ni siya no? Ground floor lang man ni. Ada skile daw. Nya unsa may tirada ni kuan puy mga beam na pud. Mao man jud ni ang procedure sa balay di ba? Nga mag-beam jud pero ang uban murag wa may beam siguro. O beam man jud. Mga regular ka dako ka balay, pero dun kami kay dako na kami. Ludit kami na siya. May patuyok ning beam. Bali pagka pila ka adlaw ni makuha na to ning poste gikan magbuhos. Isa ka adlaw. Okay na. Mabalhin na ni. Sige kay ato pong interviewon si Sir Tas diri sa taas ug unsay birada ari. Salamat yo. Oh, sige. Mao ni diri sa kusinang bahin. Pagkahuman aning pustiha ibalhin ni siya diri sa 5 pud ka poste nga wala pay porma para makasave pud sa kay kada isa ka plywood isa pud ni ka poste siya niya sa pagkakaron 5 ni siya ka posting gitaod 5 ka poste ning gitaod niya pagka ugma magahe na ni ibalhin na pud ni siya diri sa 5 na pud kapusti ang porma. Unya na pud ta ma-update ani pohon kung makompleto na ni. Salamat. Kung gusto mong magsubaybay hangtod human ning balaya, i-subscribe ang Engineer Dio Lobo Concept and Rings Design. Bye bye.